Unsa na? Mura man lag ka ng corona bay? Oh, pangitaan dito. Ayaw uli dirig dili to nimo makuha. Asa na to akong alalay? Asa to siyo? Bantay jud ka sa kuwaron. Ali dire. Asa na ka? Ali dire. Si Baghari. Gitaw ko ni Baghari. Patay suko kay bay. Ali dire, uli dire ali. Ali, bantay ali dire. Ali dire. Baghari. Ana ko. Padulong ako. Asa kagikan? Nilaag na po kano. Baghari, nangita kong pagkaon nimo. Kay kabalo ko nga inigmata nimo, gutomon jud ka. Nagkatarungan ra ka. Para dili ti kaon-saon. Baghari, yun na pa. Nawa ang imong corona. Asa na to ang corona? Nay nagkawat ato. Na to. Pangitaan dito. Ayaw uli dirig dili to nimo makuha. Karon dayon Baghari. Masibat na ko. Kakatol na ba ani uy? Wala na jud ko ilaing choice ani. Ako na jud nihatag ning sa kong anak ning maong mapa. Anak! Asa naman ka? Papi, naon sa maka? Laki, nak. Dool diri na ko nak. Bangon ako nak. Papi! Nak, Bangun sa. Kay murag di na makaya sa mga lawas siguro. laki. Anak. Ani nakabutang din ni maong mapa anak. Kung asa nimo magkita ng kining maong jini. Nakabutang din ni anak. Pero una-una ang anay mga pagsuway nga ikon sa imo ani ning maong mapa anak. Kinanglan makuha gyud nimo ni maong jini. Namura ni makatambal sa akong sakit anak. Papi, wato na ko ang tanan para makita na ko ni ang imong gisugo sa kuha. Ining naad sa sulod sa mapa. O sige nak. Laki. Kay katul na juga ayo nak. Sige, di na ako makayang kakatul. Sige, daliw na ko ni Papi. Kaya ang imong bunay murag nanaga na. Wala na katul na kayo nak. Sige. Patay tanan. Saon man ako ibay. Aning kamot lang ko ani. Para ni sa akong papi. Asa ka na ako itong pangitaon itong corona ni Baghari nga nawa ha? Lah, unsa na? Mura man lag ka ng corona bay? Corona gyud. Bisa may tag-iyaan ni bay. Sipti ko ni bay taguan ko ring maayo. Kinsa ka? Nganong nasi mong corona? Ay, Cornelia! Ambi ka ng corona. Kaya ako ka nang iuli kay Baghari ug ihatag ka niya. Kisi Baghari! Si Baghari, mo ka na'y tag-iyas sa corona. Ang nakahibalo kung asa ang Genie. Ihatag na ko ni ang corona sa imong Baghari. Kung tabangan ko nimo sa akong problema, tambal sa akong papi. Kana na day mong problema? Dalaw na to ng corona. Atong ihatag kay Baghari. Aron masulbad ang imong problema. Sige, ako ni uli sa imuha ang corona para matabangan ko nimo sa akong problema. Sige, magtinabangay tang duha. Sige, tabangan ta ka. Dalon ta ka kay Baghari. Apil ang corona. Kay basig siya makatabang sa imong problema. Tara na! Baghari! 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 Kinsa ka na si Baghari? Usay naong ana. Ano yan ang imong corona? Ya
Nay! Bahaghari! Bahaghari, ano yan ang imong kuruna? Maayo, kay naan akong korona. Pero kinsa na yung kauban? Bahaghari, sa tinuod lang, siya mo'y nakapunit sa imong kuruna. Apan, ano na siya'y problema nga gusto magpatabang kanimo? Nabalik na yun akong korona. Hagbay ra yun ako ning gipangita ako ang korona. Tungod sa imuhang pagbalik sa ako ang korona. Kana imong tuyo. Sige, ihatag na ko ni sa imuha siyo. Yo. Ubani na siya. Lakaw mo dito sa tirubot-bot. Ubani siya siyang lakaw. O sige, matuman bahaghari. Karon dayon, ubanan ako siya sa tiribot-bot. Asa ka tadapitan tiribut-but? Hoy! Good shot. Wait, sigsapa! Ay, sorry. Kataunan kayo ito. Di na makuha man ka dito. Okay, pwede ito. Kati mong istorya. Ihatag na ko ni tuyo na ang tuyo ni mo sa kuang ni Kuryo. Bahaghari, nangita ko pagkaon ni mo. Kay kabalo ko inigmata ni mo. Bagit sa manok ko. Sabal! Blacky! Blacky, asa naman ka? Ay, sa kay na nakalitan ko. Ang bagbari. Hi guys! Hello. Hi guys. Ako na si Johnny Boy TV. Hi guys! Kanide ang Bertos Vlog Channel. Hello guys! Ito pala si Randy Dulay Vlogs number 6. Hello guys. Please subscribe on my channel, Yema TV. Thank you. Shout out dai ko sa tanan nga nagtanaw sa akong channel no, sa amuang naadring grupo. Salamat kayo nga unta nga di mo masawa sa mga palabas para sa inyo. Kabalo ko nga nabitin mo sa ako ang palabas karon. So shout out po day ko sa katong mga last nga nananaw sa channel kang Bertos Vlog, o shout out po day ko sa mga kaubanan sa trabaho o sa kaparentihan o sa mga tanan nga mga nakaila gani sa amua nga ni support atong una namong grupo nga upload. So salamat kayo ato guys. Mao bitaw guys. Kanang pasalamat. Dili na namo na putlon. Gikan karon adlaw hangtod sa maabot nga manag-uban ta sa pag-subscribe ninyo sa among channel sa Yema TV, Bertos Vlog, Johnny Boy, Dulay. Guys, abangan ninyo ang kasunod na katatawanan. Yan. At ito naman guys, si Randy Dulay Vlogs 6. Sana sa unang episode namin, sana ay masaya kayo sa aming ipinalabas sa inyo. Sana abangan pa ninyo guys, may kasunod pa itong mga hindi ninyo makakalimutan sa inyong buhay na makapaligaya sa inyong lahat. Yes. Sana suportahan ninyo guys ang aming team. Yan, sana huwag kalimutan na mag-subscribe. Pindutin na rin guys ang notification bell para palagi kayong updated sa mga panibago na naman namin na i-upload na video. Maraming salamat sa inyo guys sa mga nagtangkilik sa aming mga ipinalabas sa inyo guys. Maraming salamat. Singgit. So guys, kuan po day guys, ihabol na ko. Next video nga i-upload na to diri kang sa Randy Dulay number 6. Ito. Randy Dulay Vlogs number 6. So, Salamat guys.